Hello guys! Maadong palis o maadong udto di ay. This is Upa. Welcome to my channel. Pasensya na mo sang dagway kay di ngit-ngit na kado bisag karong mutuha dari. Saan man yung nabuad man tas init. Da guys, da ko'y bisita di ang kinakasgang ante sa Muntinlupa. Salamat po kong niyari kay nakain ng migbog na nga soft drinks. Soft drinks ba? Soft drinks. So guys, kumusta naman mo sa inyong mga kinabuhi karon? Aga ko diag trapal-trapal pa. Kay wa pa makaatop. Diya gabi gikib-kiban ko sa mga lamok. Grabe naghanad sa lamok. Tuka. Na, ipangkib-kiban na ikos lamok kansa. Mura ra ba sa mga bujog. Daris danggan mo hunghung. Diya gabi guys, nabilar ko gamay kay ganget-nget maghang lagos. Tungod mo dito sa kuan, kainit. Kay alis nga, dagapon po, naghakot-hakot po, may buwad po ko kadus init. So guys, pasensya na mo sang background niya, gubot pa. Kay magipang patong-patong, kaya wapalay kabutangan. Kay temporary pa man. Diya, pasalamat dahil ko ni kuya, nga nasa Canada kuya. Nakuha na nagapon, nagimong grasya. Salamat ka adyon. Dugang nahagpalit og sin. Anja, pa ko ka-order kay kuwang palagipod. Kasi ginja pa kay nampukoy kuwang sa lansang. Anja, ni ate pod nga nasa Canada te. Kay ba na ka ate sis nga nasa Taiwan. Sis, salamat ka adyo sis. Sa imong pag-uol, sa imong pagmahal na ginuoray kay ba mubas ninyo. Ug ni ma'am nga nasa Amerika. Ma'am Git Wilsonis, ma'am gimingon ako nimo na to nagka-istorya sa video call kayo pa man naadjog imong kuan sa imong ipon. Di laman ma'am, salig ra batas Ginoo. Ti lagi ta pasagdan. Di man siguro tanang panahon ingani naman siguro yung panahon nga makaginhawa ra gyapon tarong. Salamat sa kanunay sa pagtimbaya sa vlog. Shout out ko ninyong tanan. Di salaman mo natag sa tagsaon. Kay karong panahon na murag wa pa jud ko na mayor, busy paghihapon ko. Basig puhon na lamang pod og makalingkawas na ri makaagluag na. Salamat ka jud ninyong tanan sa katong kanunay nagdasig na ho. Sa tanan nga ning sponsor na ho gikan sa tibuok ng kasing-kasing sa kinahilagman sa kasing-kasing. Salamat ka dun yung tanan. Ginoo na'y magbawas ninyo. Labi na sa nag-sponsor na Glod mo ang naka-upload na po kong vlog. Kay gimingaw na kung dyan na ko'y vlog. Salamat ka dun te. Punte o maka maluag-luag nagpanahon te. Pwede mo kamulaag dari. Makadadun ka sa padyag. Puhon. Punta mo uwam. Nangilam ko sa magid ka. Uwan na. Sa tanang nangutana og sa nakapurma na ba ko na anay na purma na napustihan na. Pero agang giwat lagi kay kuan pa sin kay kuwang papudag kahoy unahan sana mag pamutang ag mga kahoy kay arong inja ag sinala man og kay apang paiguan og pilara pa yung mapalit kay kinalan man og 14 kapalid. Ja kwarta kay ramang paiguan og pilara maigo sa sin kay kuwang pampukus kahoy inja palit pa paglansang. Mapanig na porma. Sis. Mapanig na porma sis nga nasa Taiwan na. Diya ka na ang kitrapal-trapal mo ro naganggi atop sa gikatugan gabi dala magyalihag kurtina na inga na paghampurma pero paring kamutan ha karon nga bisag ag kato nga mabutangan og atop kay injag muuwan na pud ni uwan na bisag karon ni kalit ag bunek. Diya guys, diarag katong mga buwak dia anja katong hang kamatis katong sili. Anja sa tuno laman jud guys kay agang litos wa jud ka survive. Nangamatay kay mga gitong wana mati man kay sige kung ngari dari sa lokasyon ja. Bija andas bay way tao. Nangabuhi naman taton sa
Lain man gahapon, nangaluja man, mangwa na naman hagida, kay mura maglugsun na mabuhi. Ano lamang gibilin. A few moments later. Ate Lo nga naa sa Canada, te. Salamat ka jo, te. Nakapalit ta jo kugsin. Dugang kay mamalagi tong kuwang anja. Kapalit ko kog dugang nga kahoy. Salamat ka jo, te. Natpunta nga tagan ka sa Ginoo, kabastog kanunay sa panglawas ug daghan pang grasya. Da mao na to, te. Di man jud ka gusto nga imong complete nga nang i-mention. Mao na laman to. Katura lamay ang i-mention. Dahil natpunta te nga puhon magkita-kita ta kay mao man kahay imong gusto nga magkita-kita ta puhon ug makauli na ka di makaari ka dari sang pajag. Salamat ka jo, te. I love you. A few moments later. Medyo gabi guys. Maniapo na taninjo. Dahil mong sudan dia. Ganing uto kay damay sinabaw isda mo ni na sobra. Diag kaning paksiw gabi ira dyan isa nakaadlaw ron. Da nagutan mi pinakbit. Da. Madugali guys kay napay cellphone gikasuga. A few moments later. Ja guys. Humana jemig panihapon guys. Ja. Tataod, matuog na pod. Kaya nga mo may kurente sabay buhaton. Dito sa probinsya, sa may kurente. Anja guys, nakasugod na jud kog. Nakasugod na gato pero isa pa lamang kalumbay. Kay giabot nas kangit-ngit. Da ampo lamang nagdiron mo uwan kay jawat di ko mag Probinsya. swimming, di ko mag net swimming dari. Saga sa una, na 13, na 17. Ja guys. Ikadawhang gabi naroon na tilon-tilon. Kaya kurtina. Ja trapal. Pero antos ra gihapon kay nasantos ra lagi. Santos nga way kapilya pod. Kadara man hinong pag smile guys bisag ingani ang sitwasyon. Importante makaginhawa ra lagi gihapon kugon. Ja shout out ko ninyong tanan, daghang salamat jud labi na sa mga tawo nga malumong kasing-kasing ni sis nga nasa Taiwan. Sis, salamat jud kaadyo labi na sa imong kanunay pag-update na ho, sa imong kanunay pagpangumusta na ho. Grabe jud makahilak jud ko sa kalipay kay bisan ingani nagkaila ra tas kanginan pero napilpod na ho nga imo jud kong gimahal. Diyan ni Ate Pel, hi Ate Pel, Ate Pel nga nasa Italy. Te, salamat ka jud sa imong suporta ug sa imong way unda nga pagtimbaya. Ug ni Kuya nga nasa Canada ni Kuya. Kuya, daghang salamat jud ka Kuya nakapalit na pukugsin. Anja ug ni Ate Lopod nga napod sa Canada. Nandugangan pod na kompleto na hagsin. Salamat ka jud ninyo Kuya ug Ate. Ug ma'am nga nasa Amerika, ma'am, kumusta naman ka ma'am? Okay na ba agi mong pagpadentes? Natpanta nga maado na ka ma'am para lagi mong gibati, mawa na, mahayahay na imong paminaw. Yan aga jang basin yung mga pagampo na laman nga natpanta kanunay giyahan mo ug namo kanunay sa kabaskog sa panglawas labi na kay naamo sa lain-laing nasod. Ladyo mo sa mga pamilya. Da, pasalamat lamang po ta sa atang labang makagagawam kay bisag ingani ang sitwasyon, ingani kalisod nagpanahon karon pero naagi hapon. Naginhawa gihapon ta. Labi na karong mga orasa. Gako guys, stress jud ko kaadyo. Anja gibati na kog kapoy. Kasurindiron ako. Pero unsa ta man wa man jud koy kapilian, wa jud koy choice. Mo nang laban laman gihapon bisag ingani. Pasalamat lamang gihapon ko kay bisag
ako ra dari na gihapoy mga tao nga ning tabang na labi na sa pag panday dari kay arong matiop laman jud ko. Da katong mga tao pud nga nag-uol na katong ingon na wa pud sila katabang kay mao lagi pud parehara ming lisod. Salamat kaadto pero appreciate jud na ang inyong mga kabalaka na kay bisag nga nasa kahanginan na nagkaila pero napil pud na nga naadyo day gihapoy naghuna-huna na naghihapoy nagmahal na bisan pa man og ingani ko bisan pa man og naapog ko'y gamay nga murag kay ubos ba kay kung kinsa pa tong mga dirusang kasing-kasing wa pa jud sila nangumusta na bisag bang musta na laman unta pero okay ra kay naanad naman pud ko kay kanunay man jud ko mo fight bisag di ko mo daog fight lang man gihapon ko kamo ni gingan nga samtang buhi pa napaggihapoy paglaom kay bisag ingani tungod sa kapitas karon tungod sa kalisod karon ladyo manag ang mga mahal sa kinabuhi ladyo manag mga deul na sang daghan pero abot sa laing nasod ang mga ning suporta na mo salamat sa kaadyo pasalamat jud ko ninyo nga gihatag mos Ginoo na instrumento nga para ingani makairog-irog ko. Salamat sa kadyo ninyong tanan. Mga pag-ampo na lamang diyang bawas ninyo. Ginoo na ikahibaw mo reward ninyo. Da guys, katong niingan na nga pwede raman og di sa ko magtukod kay wala lagi ko ibala. Pwede raman og manarabaho sa ako. Di man gud pwede og di jud matukuran kay gilang balawod kay ug wa jud natukod labi na kay gipahawa na mito sa mong gipuy-an. Pwede man nila ihatag sa lain. Di man jud ingag di pwede di tukuran kay asa man day mo pud og di magtukod ganun kuha pa man og isla. Padzug ra gud pud. Matiop ra man pud ni puhon na man pud koy makuha ng trabaho kay di man pud ko magpilog na trabaho. Basta importante na kita. Sa ang sponsor sa load. Salamat kadyo te Ate Rosemary kay naka-upload ko vlog. Salamat kadyo. Sa tanan-tanan nga nagtimbaya sa mga daan ug bag-o nga viewers, salamat kadyo ninyong tanan. Ginapunta nga inyong ipadadon inyong pagsuporta na bisag agahang vlog puro emosyonal kay na timing man hinumpod nga balik ko dari timing man hinumpod nga na trahedya sang kinabuhi pero pun guys makaginhawar ako maplastan ako dani ang sitwasyon karon pun na lamang pud ta magsig pangatawa pero bisag nga ni kabugat ang problema kayo karon bisag nga ni kalisod ang sitwasyon pasalamat lamang gihapon ko sa Ginoo kay bisag unsaon mo bisag sa kalisod napadjitaw nga mas lisod pa jud na mang pasalamat gyapon ko nga karon mga takna nagyapon ko gihigdaan nakakaon gihapon ko manang og kadtong niingon nga nakarelate sila kay kani kuno ang sitwasyon karon yagi kuno pud sila kalisod pero wa sila nakasuway nga madimulis ang wa sila kasuway nga na sila mga problema dyan naginusara ra. Tinuod. Sa una nakasuway na pugkog na sunugan mi pero katong mga time deul pa ko dadto sa napay mga tawo nga na deul pud na nga nakatabang pero karon jung pagdimulisa. Ako naginusara na laman jud kusbay. Manang ogbot gud na naon ingon na jud ko katong mapay pagsugod na maghinlo sa islat kasurindiro na jud ko. Ay di lalim kay ladyo pud diri dito sa mong gipuyan ja. Baktas na namo. Pero okay raman gihapon. Manigingan nga naalagi gihapoy paagi nga makalingkaw sa gihapon inganin nga sitwasyon. Kay karong mga panahon na naidaghang tawo nga naghigda ra sa kalsada. Ako bisag ingani ang sitwasyon nga nagtilon-tilon sa laman at least na gihapoy nahigdaan. Wa ko naghigda sa duta. Mao nang mapasalamatan gihapon ko labi na kay naamong tanan nga nagsuporta na labi na sang mga sponsors nga bisag nakita ra mo sang sitwasyon sa vlog pero nimbati jud mo kaluoy nangingag laban lamang gihapon kaya gihapon kayahon gihapon nang salamat kadto ninyong tanan guys
Anja inatpunta nga bisag nga nirgang vlog kanunay, di mo mapulan. Sa katod ang mga loyales, salamat sa kadyo ninyo. Kami na itong magsigingan nga, di ko mundang og vlog, kay mingawon sila na. Pasensya na po mga asay, og di ko maka-vlog, kay tungod sa kabisi, nanasay po na ko'y kwarta, pero igo rapos budget sa kinahanglanon, maong di na lamang po ko mag-load. Pero basin po hindi po dug makaluag-luag na ko, hindi makakuha na ko, makamintin na ko vlog. Karon po guys, naglisod po ko kay wa pa ko'y kurinti po ari. Maki-charge pa po ko. Unang sabta salamat ko ninyo ron mga panahon na. Salamat kanjo ninyong tanan, God bless ninyong tanan. Amping mo sa tagsa-tagsa ug asa man mo karon. Adto mo kalimot sa pagampo. Kaya mo ra na itong bugtong hinagiban labi na sa panahon karon nga ingani. Daghang salamat ninyo tanan guys. Mao na laman to. Kita-kits na pud ta sa sunod na hang vlog pohon. Basig ugma pohon, maato pa na jud ni.